Itlog ni roll. Ay, wala na batang. Let's make egg roll. Guys, magamat ko og egg roll. Chicken, potato, onion, garlic, carrots, red bell pepper, and nalimot ko celery. Nalimot ko sa ngalan, celery. Okay, guys. Nahuman ako og hiwa-hiwa. Then, ako na siyang lutuon. Request ni hubby nga magluto ko og egg roll. Guys, ako rin version kay maoy ganahan sa akong bana. So, kung sa'yo makalipay sa akong bana, maoy akong lutoon. Muna'y akong sekreto ni hubby. Nga kung unsa po'y akong hangyoon, dili siya mabalibad. Kaya kung sa iyang gusto, ako pong gihatag. So, mauna kami guys. Give and take. Dili ko always take. Dili po siya always give. He will give, I will take. I will give, he will take. Give and take. Okay, guys. Magluto, guys. Then, pagkahuman, mag-roll. Dili kay sweeto ani, guys. Pero, sa akong hubby, nag-try ko nga makabalo, nga matuto. Dahil sa aking hubby, akong tutong magluto ng egg roll. Okay, guys, let's roll to the stove. Tayo get sandok, pang ukay, pang ukay. Tangan o ano ni eyeball ni guys. Mga 2 tablespoons of cooking oil. Jutay na siya. Gangan. So, hapit na mo init. Hapit na mo init. Yun, medyo brown na kung kuan. Garlic. Tilok. Add the meat, the ground chicken. Walhon guys. Wait lang. I wash my hands, guys. Oh, lotsy potato. Guys, okay na ang potato. Isunod na ko ang carrots.
carrots. Half cook ko man ako na siya, guys. Then, bell pepper. Last na ko ang celery. Last ang celery ko na initaon na. Para dili siya malata. Mani akong style sa ako ang egg roll. Damay, guys. Para pakulay. Ay! Pakulay, pakulay. O gamay. Vinegar, guys. Kahit pa ako anak siya preservatives. Nadugay na daot. More food. Let me see. Taste. A little of this. Okay, wala ko magamit ang bitsin, guys. So, sugar akong gamit. Let's see. Then last, celery. Yung may lang sabaw. Okay, guys, that's it. Okay. Malakta or ma-overcook. Guys, we're ready. What's done? Ako sa nang pabugnawon, then mag-roll. So, guys, medyo bugnaw-bugnaw na siya. Mo-roll na ko sa mixture. Mukuha na ko og 1 teaspoon or 2 teaspoon kayo. Dili man tablespoon akong gigamit. So, muna akong antiguhan, guys. Hawal kay dili kayo sweet to. Okay. Then, Russian og egg. Pwede put water, guys. Pero egg akong gigamit. Okay. 1. Then 2. 2 teaspoon. So, nantigor ako og practice, guys.
lumpia. What's ni? Lumpia wrapper, mabuka. So, two. Okay guys, mo-continue sa ako rolling. I will let you see the final egg roll. Alright guys, see ya! Okay guys, ito na ang final egg roll. My version. Unya may pakaping. Ah!